Samtang ang Talisay City Government mutabang usab sa mga biktima sa Super Typhoon Rolly dito sa Luzon. Mupadangat usab og tabang ang kapulisan sa Talisay ingon man sa Minglanilla. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Libuan ka mga pamilya sa Bicol Region ang apektado kayo sa Super Typhoon Rolly. May mga kinabuhing nakalaas, balay nga nagusbatog ang uban na wad-an bisan sa ilang mga sapot ug mga pagkaon. Hinungdan nga ang Talisay City Government mupadangat og tabang pinansyal alang sa mga biktima sa bagyo. Sabutan pa hinuon nila ni Mayor Samsam Gulyas ug sa konseho ang kantidad nga ilang ipadangat. Pasalamat ko na wa tanaigo diri sa Cebu, so we try to put ourselves in their shoes. Then kung kita nasunugan ta diri sa Talisay daghan man kay nitabang, so I think sa position they are in today, angay gyud mo tabang in the city of Talisay. Sama sa niaging kalamidad nga miigo sa ubang lugar sa nasod, ang Talisay City Government mohimog drop-off point alang sa mga Talisaynon o individual nga buot mutabang sa mga biktima sa bagyong Rolly. Regional Director Ferro na nahangyo ko niya because while we can get the means to get donations for Typhoon Rolly, we don't have the means of bringing these donations to Bicol region. So that's where the PNP and the PRO7 comes. So mudawat mig donations diri. Samtang ang mga pulis sa Talisay City nagtampo-tampo sa ilang kaugalingong kwarta aron itabang sa mga biktima. Mausab kini ang gihimo sa Minglanilla Police nga nag-iyahay paghatag og bisan pila nga kantidad sa ilang kwarta. Ang tampo sa Talisay City Police ug Minglanilla Police ipunon ug itunol sa Provincial Police Office aron dungan kini nga mahatag sa mga nabiktima sa bagyo. Uban ni Rinanti Quiñones. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.